Chapter 1, 1 to 18. 1 Samuel, chapter 1, verse 1 to 18. Akong basahon. May mga tao nga tagarama sa kabungturan sa Efraim nga gihanlan Elkana, anak ni Jeroham nga anak ni Elihu. Si Elihu anak ni Tuho nga anak ni Zut nga sakop sa banay ni Efraim. Si Elkana adunay duha ka asawa, si Hana ug si Penina. May mga anak si Penina apan si Hana wala. Matag tuig mag-atuan si Elkana sa Silo aron pagsimba ug paghalad ug mananap nga sunugon ngadto sa Ginoo nga labing gamhanan. Dito mag-alagad ingon nga mga pari ang duha ka anak ni Eli nga si Hopni ug si Pinehas. Inighalad ni Elkana ug mga mananap nga sunugon, hatagan niya usa ka bahin si Penina ug tagsa uban kabahin usab kabahin ang mga anak niya. Apan bisag mas giigog man niya si Hana, hatagan lamang niya siya ug usa ka bahin kay wala man siya hatagi sa Ginoo anak. Tungod niini kanunay biayon ni Penina si Hana. Bugal-bugalan siya ni Penina matag higayon nga siya moadto sa balay sa Dios. Busa si Hana maghilak ug dili mokakon. Ug si Elkana nga iyang bana moingon kaniya, Hana, anong naghila ka man ug dili mo kaon? Unsa may imong nagulaan? Dili ba di ay mas bililhon pa ako alang kanimo kaysa napuno ka anak nga lalaki? Usa ka adlaw ni Hana, human sa ilang pagpangaon dito sa templo sa Ginoo sa Silo, mitindog si Hana. Si Eli ang pari naglingkod dugo sa haligi sa ganghaan sa templo sa Ginoo. Labihang buulan ni Hana ug nagampo siya sa Ginoo ug naghilak pag-ayo. Nanaad siya umiingon, ug Ginoo nga labing gamhanan, buntag mo ang kasugo sa imong sulugoon ug hinumduman mo ako ug hatagan mo ako anak nga lalaki, ihalad ko siya kanimo aron mag-alagad siya kanimo ug sa tibuok niyang kinabuhi ug dili ko gayud siya patupihan. Ug samtang nagpadayon siya pag-angkot sa Ginoo, gipalitan ni Eli ang baba ni Hana. Nagampo si Hana sa hilom. Ang mga ngabil lamang niya ang nagkibot-kibot ug wala mabati ang iyang tingog. Busa nagtuo si Eli nga hubog si Hana. Ug ingnan niya siya, kano sa kamanuwasi sa imong kahubog? Ayaw na pag-inom. Apan si Hana may tubag, dili ako hubog. Apan may gikagulan ako pag-alim. Wala ako makainom ug ginos ug isog nga himnon kung dili nagigsulti ako sa Ginoo tungod sa akong kagul. Ayaw isipa nga daotang babay ang imong alagad kay nagpahungaw lamang ako sa akong kabalaka ug kasubok. Unya may tubag si Eli, ayaw na kaguol hatagan ka unta sa Dios sa Israel sa imong gihangin. Ug mingon si Hana, hinaot ka nga hinutan mo kining imong sulugon. Unya milakaw siya ug mikaon ug wala na magsug. Salamat sa tulong sa Ginoo, malilipot ka. Okay. Ang ako i-share sa inyo karon nga agi kay dula na ako nimo kani. Ang Ginoo nagtrabaho samtang nagbulat kita. Atong makita sa atong gibasa diri nga samtang si Hana nagbulat sa iyang desire nga magkaanak, si Hana mainang puon. Bisan sa kagul-anan sa iyang kinabuhi tungod kay wala siya hatagig anak, ibay-ibay, gibugal-bugalan pag yun siya ni Penina, wala siyang mumulong sa pag-ampo. Matinud-anon siya sa iyang pagkamainang puon. Naalaan na lang ganit siya na hubog kay naghilom naman siya pag-ampo nung nagtibot-tibot ra ang iyang baba. So mainang puon si Hana. Okay, number 2, si Hana mapidadayon sa pagsimba or pag-adto sa simbahan. Wala si Hana ni palayo sa simbahan. Nagpadayon siya pagsimba o pag-angkot sa Ginoo. Number 3, matinuuhon si Hana. Sa diyang nagiginan siya ni Eli nga, ayaw nakagugol. Hatagan ka unta sa Dios sa Israel sa imong gihangyo. Sa verse 18, milakaw dayon si Hana o milakaw dayon siya o mikaon na si Hana o wala na siya magugol.
wala na siya mag-uol, malipayon na si Hana tungod kay mituo siya nga ihatag sa Ginoo ang iyang mga pag-ampo o ihatag ang iyang mga desire sa iyang kinabuhi. Mga igsoon, naabata mga pinaiyahan nga sama kang Hana sa panahon nga nakata sa kaguol. Mainam poon bata kung naata sa kaguol or muhunong na hinuon ta sa pag-ampo kay nagpasulabi ang atong kaguol. Nawala na ta sa paglaom. Sa panahon sa kaguol, pareha ba ta kang Hana nga uduol sa simbahan? Masimba ba gihapon ta kung naata sa kaguol? Or magpalayo na sa simbahan, dili na mo simba, nagpariwara na kay puno sa negative ang mga panghunahuna. So dapat gani sa panahon sa problema musimba gyud ta, musimba ta labi na gyud sa kanang musimba ta mo kanang panahon sa mga prayer meeting kay para pud ta kanang matabangan ta sa mga pag-ampo. Kung makashare pud ta sa atong mga igsoon sa atong problema o ma-relieve ang atong kasing-kasing mugaan ang atong kasing-kasing o makomfort pud ta sa pulong sa Ginoo kung makadungog ta. So mauna kung nakata sa problema dili ta mo biya sa simbahan o padayon ta sa pagsimba. O panahon sa kagul-anan sama kang Hana, naaba ta kasing-kasing nga matinuhon nga ang Ginoo dili makalimot sa atong dili siya makalimot sa atong mga pag-ampo o mga paghilak. Nakita sa Ginoo ng tanan para pareha kang Hana. Diba si Hana nagmainang puon siya kung sa following verses ito babaya din sa Ginoo ang iyang mga pag-ampo, iyang mga panghinaot nga nakaanak din siya, nabuntis siya, nakaanak siya og batang lalaki nga si Samuel. Kay mo gyud ang iya design makaanak. So mao na nga naabatay kasing-kasing nga magtinuhon nga ang Ginoo dili makalimot sa atong mga pag-ampo o nakapita siya sa atong mga paghilak. Ang Ginoo maluluyon. Maluoy gid siya labi na sa panahon nga kanang muhilak na ta sa Ginoo. Makarelate ang Ginoo sa atong paghilak. So kay nakakita man siya, nakadungog siya o mamuhat siya bisan sa atong pagbulat. So mao siya ang atong i-remind karon na buntag na panahon sa kagul-anan sa atong mga problema, mag-ampot ta o mapidadayonon sa pagduol sa Ginoo pinagi sa pagsimba o natay kasing-kasing nga matinuod. Salamat sa Ginoo sa iyang pulong ug adto ta karon sa pag-ampo. Atong iampo ang atong mga